San Francisco Javier. Usahay ang kasayon sa panginabuhi, kasayon sa kahimtang sa pagpuyo, kaharuhay sa pagkabutang, mahimong hinungdan sa kalaglagan sa kalag. Kay usahay ang dungog o kabantog, mao'y tinubdan usahay sa karbo. Kini mao ang hulagway sa kanhi kinabuhi ni Francisco sa batan-on pa siya. Kung dili pa lamang ang kaayo sa usa ka mataro nga higala, Ignacio de Loyola, kinsa mao'y nagsanta kang batan-on nga Francisco, ang iyang pagkapukan dili na gid unta mabangon og wala na untay makabangal pa kaniya. Si Francisco anak sa banay nga harianon. Siya usa ka katsila. Apan didto siya magtuon sa Fransya sa Universidad sa Paris. Lantip kaayo ang iyang salabutan. Busa mapagarbuhon siya, hait, inggit og sultian, kaha tungod tingali kay anak man siya og gingharianon nga banay. Ang Ignacio de Loyola mao'y manulunda ni Francisco. Ang paagi balaanon nahimong buhi sa kinabuhi ni Francisco sa kanunay nga gipamulong ni Ignacio, ang balaan nga kasulatan. Unsa may makuha sa tao kung maiya ang tibok kalibutan, apan malaglag ang iyang kalag. Ang pulong sa kasulatan nga gisilsil ni Ignacio kang Francisco nahimong tawag kaniya sa Dios matag adlaw. Apan ang kalibutan tamis kaayo og madanihon kang Francisco. Apan pinaagi ni Ignacio, mas madanihon pagayod ang maong pahimangno, pahinumdum kaniya. Matulud-anon kaayo na malandong si Francisco niini, kay tukma kini nga pahimangno, pahinumdum, pasidaan kaniya. May salabutan siya nga maalamon og may kasing-kasing mabination. Og niana, dili siya mahimo nga magpahipi lamang niini. Busa, sulod sa mahigayon, iyang gitigi pag-ayo ang iyang kaugalingon. Gitimbang-timbang niya, gianinaw niya ang husto ug ang maayo. Gisalikway niya ang dautan, ug sa katapusan, gihikling niya ang kalibutan. Atol sa pagbiya ni Francisco sa kalibutan, daghana ang nadani ni San Ignacio de Loyola sa Dios. Og didto sa gamay nga kapilya sa may ubo sa yuta o underground sa Paris, si Francisco og tulo ka kauban miyukbo kan sa Ignacio de Loyola ubos sa kasumpa paghalad sa ilang kinabuhi sa Dios. Kinigihimo nila niadtong tuig 1534. Wala dagti og dugay, may gilanog dayon nga balita sa tibok Europa. Ang balita sama sa makusog nga hurus sa hangin, ingon og bagyo Huracanes. Ang kagahob sa pagsangyaw sa may balita. Mitay og kini sa kitaan sa Europa, sa silangan og sa kasadpan. Og kini mao ang bagyo Huracanes sa kausa sa pagsangyaw nga gilusan ni San Francisco Javier. Og hangtod pagani miabot siya sa India, China, Hapon ug uban pa. Ang nasod sa Italia mo'y una niyang asdang sa panggubatan sa pagwali. Sa dakbayan sa Venice, may trabaho una siya sa tambalanan. Ang iyang tumong nga mamanso una siya sa pagkinabuhi nga mapabsanon og mainantuson. Manilhig siya sa sawog, manghunad sa mga samad ug nuka sa mga masakiton. Humani ini, una pa siya muwali sulod sa tambalanan. Ang sunod niyang dasdas mao ang syudad sa Roma, ang syudad nga gidayan-dayanan sa 7 ka matahom nga bungtod. Tapos sa Roma, midasdas na usab siya sa Bologna. Sulod sa hawan sa Universidad sa Bologna, naglanog-lanog matag adlaw ang wali ni Francisco. Wala dagti ug dugay, gipadala siya sa lain na usab nga dapit. Unya, usa na nakaadlaw, si Ignacio de Loyola gipatawag sa hari sa Portugal.
Ang tuyo mao nga magpadala si San Ignacio Loyola o mga misyonaryo sa mga bag-ong teritoryo sa silangan. Og niini si San Francisco Javier ang gipili ni San Ignacio nga ipadala sa layong silangan. Busag ipatawag niya si Francisco. Ang Diyos nagpili kanimo alang sa India, matod ni San Ignacio de Loyola. Dili na kana Palestina lamang, nilalawigan lamang sa Isya, kundi dako nga yuta kana, o gingharian nga walay kinutuban. Lakaw Javier, kay ang Diyos nagatawag kanimo, og padilaaba ang kasing-kasing sa mga tumitikdok didto sa kalayo sa Diyos nung gugma nga nagdilaab diha kanimo. Padayon walay langan. Aniya ako, tubag ni Francisco Javier. Sa tuig 1541, bulan sa Abril, Pizza City, mibiya si Francisco sa Europa og milawig siya paingon sa India. Ang maong panaw, usa kami niiton kaayo. Atol ni adtong panahon na walay mga haspagpanaw paingon sa yuta sa India. Bisan man gani kadtong may kugmaon og lipay-lipay, kay ang India ni adtong panahon na ginghariang ihas, leon og tigre nga nagbahas-bahas sa iyang kayitaan og pagano ang katawhan niini. Sa paglawig ni Francisco, ang iyang kasakay sa bapor mo lamang kadto mga parol og pardon nga mga kriminal, mga tikasan sa buhis o mga magpapatigayon, mga way batasang tao sa katilingban, sa lain nga pagkasulti, mga tao nga nilikmuan sa katilingban. Apan didto sa maong bapor, si Francisco nakig-abin-abin kanila. Nagbinayloay silang katawa, sugilanon, uban pa. Hinoon, labaw sa tanan, ang tuyo ni Francisco mao ang paginayhinay kanila pagdani ngadto kang Kristo. Napulog tulo ka bulan ang gidugayon sa paglawig sa kalauranan sa maong panaw. Kapoy og pait palandungon ang gidugayon. Apan giantos kini ni Francisco tungod siyang paghigugma ni Kristo ug ang iyang katako sa panaw dili mapangutana. Unya ang tubig sa bapor medyo jutay na lang sa panudlanan. Ang pagluto sa pagkaon medyo dili na maayo, ug ang inom sa katawhan kulang na kaayo, ug unya wala madugay na nga sakit ang mga sumasakay sa tibok bapor, og si Francisco usa sa mga masakiton niini. Apan bisan pa niya na iyang gatiman ang mga masakiton sa maong epidemiya sa hilanat. Silang tanan iyang gitambalan, gilipay niya ang mga himalatyon, gidasig niya ang tanan, og sa iyang kuberta mismo, gihimo niyang tambalanan alang sa tanan. Pinaagi nining buhat sa kaluoy ni Francisco na luwas ang kadaghanan, og antibok bapor, bisan sa makuyaw nga katalagman sa sakit. Malipayon sila tungod sa gihimo ni Francisco Javier kanila. Sa ingon niya na natawa ang pundok Kristohanon mismo sa sulod sa maong bapor, og ubay-ubay ang nakaila ni Kristo. Unya wala madugay, midunggo ang maong bapor sa luok sa guwa. Gipunting gilayon ang mga mata ni Francisco sa baybayon. Ang baybayon so sa kayuta kansang katawhan baga nga ihas, naghalad, nagyukbo og mga Dios-Dios. Gani daghan pa kanila kanibal, mukilaw og atay og miinom og dugo sa tao. Sa unang mga adlaw ni Francisco sa India, kaaway siya sa tanan. Kay batok sila sa pagtulunan nga gisangyaw niya. Apan pinaagi sa gahom sa Dios. Uban ang pag-antos og pagpaubos, nakabig ang mga pagano ngadto kang Kristo. Og tuod man, dili kay jutay lamang ang midawat sa Kristohanong pagtuo, og unya mitindog ang sibahang Katoliko sa nasod sa India. Si Francisco Javier nagpabilin sa silangan sulod lang og napulo ka tuig. Apan sigon sa bana-bana, 7,500 kamilyas ang iyang nalibot sa silangan. Gani sumala sa kalangkalang, dako kaayo ang iyang nabuhat sa apostolado
og pagwali sa maayong balita. Sunod lamang siya kang San Pablo Apostol. Siyang misyonaryong gimbuhaton, natukod niya ang daghang balay tambalanan, balay puloy-anan sa mga sanglahon, mga seminaryo alang sa mga tumitindok nga buot magtuon sa pagkapari. Usa siyang dako iyamot nga gimbuhaton sa simbahan. Mao nga namunyag siya og napulo kalibo kakalag sunod lamang sa pila ka adlaw. Og ang iyang taha sa silangan nakakabig siya og minilyon ka mga kalag ngadto sa Kristohanong pagtuo. Usa ka adlaw niya na nakabati si Francisco sa nasod sapon og dayon siya nagplano sa pagsangyaw sa may balita ni ining nasura. Apan aron unya masayo niya pagsangyaw didto, iyang gitun-an pag-una ang pinulungang ni Punggo. Ingon man usab ang hiya sa katawhan niini. Yang gihubad ang mitua ko ngadto sa ni Punggo kun hinapon. Og ingon man usab sa ubang mga pangadjion. Og unya sa diha nga hanas na siya niini, mibiya siya paingon sapon. Nagdala siya og usa ka sulat alang sa prinsipi. Og dayon gilayon misugod siya pagwali sa katawhan didto. Katawhan nga sukad wala makaila ni Kristo. Katawhan nga pagano bagis pa ni adtong mga adlaw. Human sa duha ka tuig ang gidugayon, dunay 2,000 ka kalag ang nakabig ni Francisco ngadto kang Kristo. Og unya mibalik siya sa India, apan ang iyang mga tinudluan nagpabilin nga mainiton og matinud-anon sa pagpadayon sa kausang Kristohanon. Human sa katuigan sa kamatayon ni Francisco, may gatusan na 1,000 ka makalag nga Kristohanon sa kayutaan sapon. Og sa diha nga ang mga misionaryong Katoliko gitugutan na usab pagsulod sapon. Human sa 300 ka tuig ang milabay, human mamatay si Francisco. Ilang nakita ang pagtuong Kristohanon. Buhi didto sa mga linibo kakalag bisan pataliwala sa mangilngig nga panglutos sa mga Hapon batok sa pagtuong Kristohanon. Sa wala pa si Francisco Javier mamatay og didto nahiuli na siya sa India gikan sapon. Nakadungog siya mahitungod sa China. Alang kang Francisco, ang China usa kadakong iyabi alang sa tibok kadaugang Kristohanon sa silangan. Bisan man tuo nagkalugan kini og kamatayon sa mga orpanhon ang pagtunob sa yuta sa China, apan wala siya mahadlok nini. Mipanaw dayon siya og midunggo siya sa isla sa Sanxian sa kabaybayunan sa China. Didto sa maong isla, si Francisco Javier nabara. Ang pultahan sa China gitrangkahan para kaniya. Og niini, tungod sa pagkabara, nasakit siya. Og sa buntag na itong Disyembre 3, 1552, namatay siya. Ang iyang haya didto, niadtong gamay nga payag atubang sa dakong dagat sa China. Siya, kapatan og unom lang ang panuigon. Bisan patuod si Francisco Javier, patay na, apan buhi siya. Bisan manggani ang iyang lawas karon, anaa sa guwa, wala madugta. Siya buhi gihapon. Ang mga mithi og bertud karon, nagadasig nila ni adtong libo-kalibong misyonaryo nga nagaantos o nagapasakit sa gimbuhaton sa misyon didto sa mga paganong kanasuran. Sa laing pagkasulti, ang Diyos ragayod, ang nasayod, pila kalibo nga misyonaryo ang nadala ngadto sa tanaman sa Diyos tungod sa inspirasyon sa kinabuhi ni San Francisco Javier. Dili siya kay sumusunod lang ni Kristo, kung dili siya sundalo gayud ni Kristo. Og ang panggubatan maoy iyang gipuy-an. Busa, dili siya misyonaryo lamang, kung dili general pagayod sa panggubatan. Ang iyang hiyas, panag-ingnan, og mulungtad hangtod sa kasigluhan, hiyas nga walay pagduha-duha, walay kukahadlok, kundi pagsalig ragayad sa Dios, pagsalig nga walay lunga-lunga, kung dili determinasyon ragayod pagluwas sa kalag sa katawhan. Determinasyon nga walay pagtagad sa kaugalingong panginahanglan,
kung dili bahala na mag-anto sa kapait. Kapait nga walay pagtagad sa kakapoy sa lawas, kung dili walay hunong pagwali sa pulong sa Dios. Mao kini ang gama nga kinahanglanon sa matud nga misyonaryo sa Dios. Og si Francisco Javier, labing una nga nakakabot niini, sunod lamang kang San Pablo Apostol sa iyang panahon. Tungod inin talagsaong katakos ni San Francisco Javier, siya ang nabantog sa makalag nga mipaluyo kanunay kaniya siyang kausa diha ni Kristo. Kay ilang nakita diha kaniya ang gimbuhaton sa misyon, dili kay tiaw-tiaw lamang alang kaniya, kung dili usagayd kataha sa sakripisyo. Sakripisyo, dili kay walay kalipay o ganti nga langit nun, kung dili usa ka pait, apan may silyo sa langit nung himaya. Karon, ang simbahan nagkinahanglan og katabang, unsa ka init ang iyang pagkinahanglan og mga batan-ong lalakig babae nga duna untay katakos sa gimbuhaton alang sa Dios. Apan hinuon, nadaldal sila ngadto sa laing dalan. Ang atong modernong palibot karon, buhong sa hudyaka, naghitak ang mapagdani, pagkahiangin ngadto sa mga madanglog nga bugaw sa kasalanan, og bisan ang kinatas ang damgo sa kalag, ang pagsiguro sa ganti luyo sa kamatayon. Dawala na nagdamgo ni karon, kundili mao na lang ang pagbuhong sa lawas sa yutanong dugos. Bisan man gani kadtong kinaham kanhi nga buhat sa misyon nga may gikagubtan sa mga batan-on sa unang panahon, wala na'y kulor o hagit alang sa mga batan-on karon. Si Francisco Javier, uban sa gatusan sama kaniya, nagpahinumdum kanato kanunay nga diha sa kinabuhi ni Kristo lamang kita makakaplag sa ganti luyo sa lubnganan. O kanang gantiha aton lamang makabot pinagi sa pagpasan sa bugat nga butang sa pagsangyaw o pagpugas sa mga liso o binhi sa kamatuuran, sa dakong pugsanan o tanaman sa iyang kingharian.